RMN Drama presents Handumanan sa Kaawit. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kini sa kababay nga taga Gintananan Dumingag sa Buanga del Sur. Ang tumatatampo nagdasangan nga Lani. Ikaw na ni. Huwag yung kay lingaw din sa ato. Unsa man, mas may pagmukuyo ka na ko dito sa Marawi. Ha? Nga naman gaw, John Ray? Namukuy kay lang nga nangitag katabang. Abasigadahan ka ba? Sige gaw. Kay gilaaysa ko din sa ato, uy. Pero panangisan nila ni Tiyaw-Tiyo. Kay basi niya no, di sila masugot. Sige gaw. Manangid lang ko lang magpapa. Ha? Marawi? Opa, manangid unta ko ninyo nga moadto kog Marawi. Uy, mag-unsa man ka dito, nak? Manarbaho ko, ma. O kaysa may mupasod ni mo og trabaho. Sigaw, John Ray, ma. Naaman siya kailangan nangita og katabang. Moadto ko, ma, pa. Unsa man dong, musugot ka nga mo adto og Marawi sila ni? Ay, sige. Tuwa na. Salamat ninyo, ma, pa. Abi na kong bugat ang trabahoon din eh. Dili man di ay. Kaya raman di ay. Lan, Oh, te. undangi sa ng trabaho nimo. Kaunsa? Ako lang sa nitiwason, te. Gamay naman lang ni. Na sige. Salamat in taon kay nakatunong lagi kog among abuutan. Gaw, gusto naman ka na, Gaw? Okay raman, gaw. Buutan naman akong amo, gaw. Ingon bitaw ko nimo nga, puta na kaya na mahimo nimong amo. Salamat kayo, gaw, ha, nga imogi kong kitabangan nga makasuod kog trabaho. Ay, okay na, Gaw, eh. Basta pagbinutan lang yun, Gaw, ha? O, gaw. Lan, Te. palitin na kog barbecue kay lami mo ikaw ng barbecue, oy. Sige, te. Adto sa skina palit ha. Maayo dito kay lami to ilahang barbecue dito. O, te. Kini lang ako, kuya. Palihog kog loto. Lamit tingali ni ilang barbecue din kay daghan magpamalit. Oh, Gaw. Wala ni, ikaw ni. Gaw. Ako tao ni Gaw. Ikaw magkuday na. Di alagi ka. O, kining, nagustuhan mo ka din ni. Ay, gisugo ko sa kong amo barbecue, Gaw. O, pariya sa ita. Naamaliki kay Kuyo, Gaw. Oo, nalimot nung kuda. Ila-ila din mo, si Dexter, akong amigo. Dexter, akong gwapang igagaw si Lani. Hi, Lan. Hello. Pwede ko mangayos mo number? Ha? Presko sa ring tawahan ta. Mau pagkani pagkailala mo, mangayo naman dahil number. Lan, pwede ba ko mangayo si mong number? Gaw, tagil lang na si Dexter sa mong number, Gaw. Sige na lang, uy. Mauni ako number, Ay, salamat. Nahumanig ko sa akong trabaho. Maka-relax na kid ko. Di amin i-text na ko.
Hi, Guaps. Kumusta? Kinsa man ni text na ako? Oh. Nanawag kita eh. Hello? Kumusta? Kinsa ni? Dali asa ni mong nakalimot ay. Ako yung tao nilan. Ang gwapo ni mong amigo si Dexter. Aw, ikaw din ni Dexter. Oo, ako yung taon. Nanawag lagi ka. Kay may tuyo ko ni mo. Unsa man na? Mamisita ko ni mo, ma. Ha? Nakatultol di ka sa kong gitrabahoan. Katultuloy. Itutulan mo kong by January. Mao ba? Mamisita ka ba? Ayaw lang uy kay basin og mas ako ang akong amo. Mananghila ko si mukha mo. Unsa? Salamat kay nakigatubang ka nako, Lan. Maayo gani kay misugot ang akong amo nga mamisita ka nako. Butan nam sadang imong amo. O gusto pa, tinaruman niya ako tuyo ni mo. Unsa gid ay imong tuyo nako, Dexter? Sige. Di na lang ko magpaligoy-ligoy pa, ha, Lan? I love you. Dexter. Mano'y tinawad. Sa una ko palang pagkakita ni mo, na love at first sight na ko ni mo. Oh. May chance ka ko, Lani? Ako na palang kaning sukton sa. Aron di na ni magsamok-samok. Lan, wamugod ka makatingog diha. Koan. Suktan ako ba? Sige na lang, uy. O, Dexter. Ako na kang gisugot. Salamat, Lan. Lipay ko nga, wa ko ni mo patusog dugay. Ang maunay nga malipayon kay ni Dexter. Kinagkauyab na mo. Ako na lang gisugot gaw, uy. Aron dili na magsamok-samok na ako. Ha? Uy, pagsuroy. Ay, kung gina nga, wakay gugman niya. Wagid bitaw ko'y gugma niya, gaw. Kung ka nung imo mo siyang gisugot. Aron lagi dili na siya magsamok-samok na ako. Dali aras panahon nan sa. Walang hibaw duha na dito kabuan. Maog yun. Mura lagwa. Kuan di ay Dexter ba? Magpahibaw lang ko ni mo ha nga sunod semana, mapauli ko sa amo. Ha? Nga naman. Dugay naman ko kung wa makauli sa amo, good. O gimingaw na ko nilang mama o papa. Kung mao na, makuyo ko din mo sa inyo. Ha? Magunsa man ka sa amo? Ipananghid kasi mo maginikanan nga mangsawa na ko nimo. Ha? Dili ni mahimo. Kinahanglan nga dili ko magpahibaw ni Dexter nga mo pauli ko. Kay, tingalig mo kuyog siya na ako. Dili para makuandam nga magminyo. Usa pa, kuwa nga akong gugma ni Dexter. Maong dili mahimo nga mga asawa siya na ako. Salamat itaon kinakahuna-una kag pauli din sa ato, nak. Gimingaw na ko ninyo, ma, pa. Kanisab, mingaw kay mingin mo na ko eh. Di ko'y pasalubong ninyo, ma, pa. Ay, kanindot sa kong gibati nga ni ako sa amo. Dili lang una ko manarbaho eh. Mo-relax lang una ko og pila ka buwan din sa amo. Oh. Uy, ala. Si Dexter maning nanawag. Hello, Dexter? Ipauli na ka sa inyo nga. Wala ko pa ibawa. Sorry, Dexter.
Nganong imong nigibuhat ako, Lan? Wa ko mananghid nimo kay nahadlok man ko sa imong giingon nga mga asawa ka na ako. Dili pa ko andam mamusod anang butanga, Dexter. Mauni biya ko nga wa mananghid nimo. Lan, sakit kini, uy. Birthday na ko ron. Nya, nilakaw ka nga. Wa man ang hinda ko. Osbon ako. Sorry kaayo nga ako ka napasakitan, Dexter. Nahadlok lang yung kus imong giingon nga mga asawa ka na ako. Nganong hadlok mo ka? Wa, nakigugman ako, ha? Ang tinuod, kuwa nga akong gugman nimo. Maog dili ko makigminyo nimo. Lani, wala man ako rin mo sugda. Kung kuwang mandayang mugugman ako. Napugos lang ko pagsugot nimo aron dili na ko nimo samukon. Unsa? Sorry kaayo, Dexter. Sorry, cute. Minsan iniisip ko kung tama ba ito. Alam kong di pwede, ngunit anong magagawa ko? May mga panahon nga masayop ta sa atong desisyon ug makapasakit ta sa atong isikataw. Parehas akong gibuhat. Kanimo, Dexter, kung namati ka man karon, pasaylo ako sa akong gibuhat. Ato na lang paabuton ang hustong panahon. Basin pa di ay og kitagid sa umaabot. Dinhi na lang kutob ug daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power sa RMN.